Ay guys, so magbuting ko na sila guys. Pero tuloy na si Denmark. Hey guys. Nanay mo na pang gidagit eh. Ala. Dagit daw sa nanay. Katapos to ba yan? Dugatan na sa katapos. Hapit ang dalas sa nanay ni Mario guys. Pang ihapit sa pure gold. Kaya dugay na ko na sa nakaari o ubay. Manila sa lasta ako. Zizin. Sa sultan ng dito sa bay bago. Nasa nila ko mahal na yan. Ang kapaha. Parang ko. Parang New Year. Nabisaan na ni Karzot na kurang pabit na. Gakas na nanay. Kigimiyaw ko na siya. Karzot pagani. Nakama ka namin. Alis ako namin. Kapta namin. Hi guys, nag-voting sila guys, so. So, pwede na-agsi. Wala, Tiri, gara-gara diha. Bailo ka na sud. Bailo mo nak. Ikaw na nasud. Gara-gara ka. Okay. Asari mo pa dong. Nag-drone dai. So guys, nagbuti din sila kay mauli na pagsubi nagka January 1 pohon. So mo na nga ning suway og buting. Unja kalisti gagara-gara ako kasi kubaan kay ikujog. Ikujog si Terry. Unja sa kanidong ato siguro sila sa kuan Badyang or asan sila dong basta kay nas dyan si Pulin ug si Terry. A few Hi moments guys. later. Di ko makatungay nga ni nagkamong dagat to. Arang daka nakajog kuan kaasbanan. Walay bato. Mura naganda arang pad sa kabino ang mga bus. So nahitabo ni guys katong kuan na ingani ni sugad paglinog. Murag gidadan bitaw mig bus nga nagana. Gihatid dari sa among likuran. Mga 5 feet siguro ni kataas kay kuan magpatalang kang ang among hagdan nga nabilin. So among hagdan mag 3C. So mga 5 feet ka kuan kataas guys sa kanang di sa kanigikan ni nga ko ano murag di siguro ni loud ba sa gidada sa plane. So wag dagat tinakaadyo mo abot sa among hagdan. Murag kani high tide na ni nara diha. Mo ni update sa ang dagat dari guys ang lami anja. Nagkanang maligo. Kay mo na tinad nga beach ba nga kanang na ay kuan. So ako nagbis over ako guys, well naligo ko. Pag-edit harang gibis overan kay sayang man po naka-video nagpabarg mo kog video dani o kamera danis ang cellphone na naligo ko. So dugay-dugay na po ko kaligo. Kay hamanda nigligo. Mo biyahe mi Galicia kay modo ako kung Mario. Ninja kanang naay nilag ito sa Mario nga kanang padoaon si nanay kay mingon ako na siyang nanay og si Jan Mark kay murag mawa na makadoaon ni ja. So karon kay kuan man Pasko or kanang padong New Year
late na din ang video guys. So okay ra. Kaya ko ra nag-upload tong nagin ha mga vlog nga dadid sa sa lubong sa bagong tuig. So kani before ni nag New Year ning video ha. So nastiri dari sa Valencia. So late na ni pero wahagya pong gikuan. Bis awira na naman ang video. So nilagis Mario nga ipadas na nay kay ambot sa isang kuan diya ka na nay mo to nga ang suwayan og daog mo kuzog ba kay madong mapigmig ka ng ubay tas per gold. So sinanay ang suway sa tagmanang hidog mo madaba kay parang sis tatay di mo sugot. So mazal magmusugot si tatay kay ang mabitbit si nanay dagiton sa nakajut kay kani si tatay murag di pud ganasin nanay maladyo banja ba nakamatiguang na. So loy pa nanay wa kala kasudi-suroy ja ini pus Mario nga basin kuno og masukod si nanay paduaw ni ja kay primo duaw karon ag bisag sigin sa basa kay narami mga ID sa pamilya kay kasagaran guys di pa sidlen ag legit pamilya ra di pa kuano pero karon kay December to January magpasud sila sa mga parang nanay nga kuan pwede ra lang pasudlen. Na nalumpat naman di ay hindi ko kami dagat guys. Nice ang dagat no nice ang dagat naligo ko pero nagdasag ang buhok. Hi guys, asa ko mo sa kurari pero ang silent ang sound sa tugtog kay kasi mahapakta ni YouTube dani guys bawal mag-copyright sayang pagkating video. So kasi sa ako guys kaya itong naarang tugnawa naghiwat kong mga matawas pad guys. So kikik sa tares the plane. See you sa Alicia sa A few moments later. Hello guys, dere mi sa Alicia. Agilabot. Bot, lago ni Ismail. Lalo, i-charge ni Zana? May charger. Hi guys, sana Kanta man natin pulin. Hindi kay buutan magunda ti pulin man magunay mabana to mo kay darin hindi kay man nagkasan man natin pulin. Si mo mabana na bana na. kasama yung gibati dahil nga naghahani mo na mag-ibang papatan ng mamahali, mga kagiban. Nalipay ko mamaita. Na maburo sa classmate. Magputi basig mamangkuran ko siguro ati pulin. Ganahan ka. Ganahan ka. Di ra ba ko musukot ni bata Ang saan mo na? Ang iika sa pang ang sa pati. Ha? Nana! Ha? Ati pulin di ba udi kong Nabuang na. ko ati pulin ha. No. Wag na itong istorya na rin kasi nilibing na. Nalagay mo bulinaw na eh. Sen? Kung ano lagi mong mamahali mo, dahil mamahuro na kami. Nawala lang ko siya. Pagka ni ko ni inang di ko musubot mamanguran ko ati tiri. Wala na kayo isuo, kaya rin mo isuo na mo. Amang itasapag magpilos ko sa tiri. Doon, malabos. Ati pulin. Wala na isuo, kaya rin. Hi guys, mana to ta? Din sa family house. Dambos tiri. Okay, dira. Ihatid. Ati pulin. Makana rin ko na diha. Kaya nagani mo na imong mama. Ati pulin. Sige na naman tayo. Na. Love you ati pulin. Ah, dito na si Kari kasi perbuahan. Ikaw na eh. Nanay. Yan, dito ka na ka. Asa?
Ano ka kaling kurang na nun? Tay, ato sa amin sa nanay, tay. Tay, mas nanay. Ang imong anak ko mo din mo ari. Ang anak ang Wow lagi to. Ano ba man? Tay, mga sanirang na nagidana. Kay kuan kay kanang. Ato ko rin gas. Ila ka kuko mag New Year. Kaya nasagdan na to. Agsagdan dyan. Ah, Agba, na isa rin ang nanay. kay mga asawa pud ug lain. Pwede pa, basto. Kana di pud kita para di pud kita. ay Ginoo. Biyabas. So ganda mo nite palihinay na. Ano si kabiyabas? Hilaw ko masina. Wala, isa ka. Hilaw pa. Tara. Ano man yung napinding pumas ko nimo na imong ninang o ninong ni Ariston. Pangariya ba? Mo ko kakita. Ato mata. Murag pud gamay pa. Kay wama mo. Ay, saan mo malanag ka lang buhay nga. Ang kaan ka, di makaon. Das New Year. Walin sa ano sa mamuli. Hatay per goal to. Uli mo ko sama. Tira ba? Ano panganian endang gabi. Ayun to agay mingaw na. Og mas gabi eh. Hey guys. Nanay, mo na pang idagit. Ala. Dagit sa nanay. Kata subay duga ta na sa katama ko kubay. Atang sabag ato sa subay. Aba, sakto ra kay nagara dila sa nanay. Kanang karon kalibre mig drive kay na may driver ang anak si Janjan. So matumis na nas kanang presuhan mo do aming Mario. Diyan maagi mig for gold para umalit og pandaon sa New Year. So libre mig driver ron. Hi guys. Nanay ha, correct guys. For gold. Kasi nilagay na nanay, ano ka pa? Parang ko. Pang New Year. Diya guys, kika na Miss Obay. Uli na po din balin siya ron guys. Nakamatulami kami sa kanila, katulami. Kami na, pinayat naman dahil na yan. Salamat. Tata na. Kasama tayo. Happy New Year tayo. Hindi naman tapos yun yan. Patupod. Tara tayo, ha? Uno lagi tayo, paghingkos na tayo. Tata na. A few moments later. Hi guys, good morning. Diyan na mi sa Tubigon, padong na Cebu. So, January 1 na karon guys. Nagpagdara mi sa danan ka wala mga series o mga adlaw. Ano na day? Happy New Year. Happy New Year. Ha? Apa lu? Gubo?
guys, sa Miss Tubigon. Tamugat lagi, Ri. Lakaran mi guys, kami masakay tricycle. Duhan na. Ito magsulat ito sa dagat kapit. Guys, mga grips. Mga grips. Grips nga green. Lubat na ko. Pwede lagi na anak, litsura na. Ay, dosan ang gatan. Kana day, nag-yellow. Kana day. Hindi, di kabot hindi good. Kasaba man ka namin kasanan. Saya TikTok ano, di man ko ha? Mamakuun.